Naalarma ang mga pasahero sa usa ka terminal sa General Santos City dihang naalaan ang usa ka butang nga improvised explosive device daw. Apan nasayrang karaang flashlight lang di ay kini nga nabilin sa usa ka pasahero sa usa ka bus. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nabulabog ang mga pasahero diyang kalit mitungha ang mga personahe sa Explosive Ordnance Disposal o Bomb Squad sa PNP sa usa ka bus nga baguay lang naabot og nakanaog na ang mga sakay sa General Santos City Terminal pasado alas 8 Lunes sa buntag. Usa ka personahe niini ang misaka sa mong bus nga dunay ginahiktan. Taod-taod, migawas kini ug makita na lang nga gitabangan og bira sa mga kaubanan ang pisi nga gihigot sa usa ka item. Apan, walay na matikdang pagbusikad. Taod-taod, nang hawa na ang maong mga kapulisan. Usa ka karaang flashlight radiay nga klaro ang mga wire ang nakamugna og kahadlok sa mga pasahero kay naalaan kini nga usa ka improvised explosive device. Nag-clearing na ang konduktor sa sulod sa iyahang unit. So that's the time na nakita niya ang katong daot na flashlight and battery na may mga wires daw. So unusual siya sa iyahang pananaw kay usually ang mga bilin dira, mga wallet, mga cellphone ana. So gi-report niya dayon sa sa PNP. Nagmugna man og panik sa mga pasahero ang insidente apan nahimong kalmado na paglabay sa halos usa ka oras. Oo, syempre mabulabog man jud ka unya naapay uban na naga-live pod. So dili baya jud siya dapat kay kasi magpanik ang mga pasahero. Oo. Hinoon, mapasalamaton ng PNP sa abtik nga pag-report ni ini kanila. Apan giawhag nila nga dili magpakatag og dili beripikadong impormasyon ug gi-report gilayon sa otoridad kun dunay mamatikdang kadudahang butang aron masusi. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.